buntag Bohol og sa tanang mga bulanon sa tibuok kalibutan kini ang Bohol ITV. Aniya kita karon sa Poblacion, Dauis kung diin gipahigayon ang Kadiwa on Wheels o mobile market nga gipasiugda sa Provincial Government of Bohol inubanan sa Department of Agriculture Region 7. Palihog ko sa atong proper distancing na to, 1 meter apart sa atong kumatoban. Palihog. Ang tumong ni ining Kadiwa on Wheels nga programa mao ang pagtabang o pagsuporta sa atong mga mag-uuma diin apektado ang ilang panginabuhi sa kasamtangang sitwasyon nga gisinati sa tanan karon. Kini nga kalihukan gibisita mismo sa atong gobernador nga si Governor Arthur C. Yap, inubanan sa Chief of Staff ni Congressman Edgar Chato, Abel Damalerio, ug ang inahan sa lungsod sa Dauis, Mayora Miriam Sumailo.